GSG ko ganiha. Dari. Naubaw gali ko. Ala ko kuan request para ni kajak panel sunod. Tukaran ka sa 22 ka to nakahika. Nanong tanan sa puro mauningan na ba kuno ning tirik ang mata daning ana ning kuwa. Hi guys! Good morning everyone! Karon na yung adlaw, February 24, 2022. Nag-ilis ko na. Napasiksi na po ko. At tukos tagbilaran, kay Ate Julie, magpaban ko niya, magpa-check up ko. Magpa-prenatal. Bita, joke. At bita ko sang doktor guys, akuan, neurologist Ramiro. Kay, pa-check up na punah. Nja, magpakuan ko karon kanang nay magpa-laboratory. Ang may bawa og nanabay daot agang kidney, atay. I-monitor lagi og nadaot ba ag kidney ug atay kay sige man og ini mog tambaw mo nang i-monitor. Kada unam ka buwan jud na atusukan. Sakit ra bud kaso. Tusukan. Wa sa keras kuan mga Julie. Ubanan ko. Kadang gak ada saking suon kay ubanan ko ba? Nga magibanan. Ngihi para magazip. Kinang gak kay ubanan ko ba? Magibanan ka. Ubanan ko kay tagam na. Unsa ko mukha ito panghi ito jeep kawawan ko. Magdayapir na laman day ko. Hindi makaihi na sa pagkog kalit. Kaya lagis ni Agi katong kitukaran ko. Bawo to nga kaihi mo kog kalit ko kahibaw. Ikad ko sa mga buwak at Julie kay mga tambok. Yung buwak sa bahay din nga karoy. Na, kani arang tambok ka, di din ay angay paintan kay naramang gibatang gula sa ilang pantawan. Na, ara ka mamurds with gazo. Dakari po diya, ganahan ko dari. Kari din ang ganahan din, kani. Kani, ganahan ka sa kurani. Huwag daw pa magbayas at Julie, aralang gilalin. Ang ngani kay gilipad, mas bagjog mga dahon. Ang nasalin, udlutro man, ngani. Hala! Lapinig! Mabatasan. Mga tagay, tara pataan siya, guys. Tapos tagwilaran. Diyan na, Miss Abos. Sa eskina. Hala! Siksanan! Hala! Kita wam sih. Tawar siksanan. Grabe, para magbani. Karaputi ang makajo pero ubos. Para magilauban. Puti, agog ha. Ha? Agog. Magsimsut na kitaim. Karang kuan ba? Topis. Bakit ako si mong buog? Punog mas kay alimut. Saglan ko naglangoy. Langoy karga. Karang ano man? Ito lagi mga lugi mo dihay. Lugi to balanghoy. Kani ko no, kasi bakit dito ni? Sakay sa bawang. Paitan ng atang car. At lang tagi, pikas. Hi guys. Dala Miss Ramiro, dala. Si Kuya, makabutan ka doon. Sakay with isang tricycle, gigas maripo ko kay. Kapoy lagi ka doon, sigwat-hawat o karang may jeep. Dapat ka nang opera ng yatag ko minari. Naris na ikuan guys, YouTube channel. I-subscribe mo din dyan. Francis TV Official, wag niyong kalimutan yan guys. Sa linggo may Grand LS ako as a monetize. 4 PM Pinas time. Buatan sila guys, tricycle driver, sweet lover. Handa, mga to. Salamat ya. Sige, bye. Salamat ya kayo. O, ba't kami kabot? Pero gado kayo maghuwat ng jeep. Ano, Raka? Ay, nagtabok.
Tara ko magbuhat. Mukay pa sa ito Julie face shield. Hindi makasunod ko yung face shield. Lara guys. Magpakuhan ako sa laboratory na SPG, creatinine, sabi ni potassium, sodium, CBC. Ayo. Nagara kay Bisi pa. Bisi pag-lead niya. Kuhan pa man eh. Ano pa man yung tanawon sa magbayad pa ko daan. Ito. Hindi mo magbayad, kuhan ako dugo. Diyan nira. Adto. Sa classroom. Nana ba na? Kapat. Kuhan, ang body-body. Hindi ka malilain. Mana ko na tusukan. Sakit lang. Sakit kaya ugat. Doon kayo mag-stud eh. Di man pwede mag-stud. Di ato itawag. Ito, nagsusun. Kaya namigibutang na doon. Dili, mo wala gitawag. Nana. Gamot ko doon. Magpahaway sa aming karong gata. Tapos bayad ang igagaw. Sila Ate Gina, bulo. May 2 hours pa man. Ay, di pa mo ito makuha itong resulta. Sa alas 2 ko po, di dyan sikap. Karaan ng kabuhan, laboratory, EBT, creatinine, sodium, potassium, EBC. Oh, dahil dagdag na pera. Napalagi yung porta lagi. Nakaman. Sigma, sure. Sumber pa. Saka, magkakapatas dalili. Masig maipog ka, maipog. Wala ba ko yung wala. Maganda man mo kudaan. Di man nakakaurturo to nung punta. Pag-ahelo ko para check up din kay mahal ko gano'n ko tapos. Kirik-kirik na tapos. Hindi na gari na siguro ka magkirik. Agad trim, kirik. Ha? Agad trim, kirik. Oo, jod. Traffic man, traffic. Ayo hatir, lebih dari lutut tir. Ayo. Ayo. Ayo gara. Hai teh. Long time no see ti. Masa ka di bisita mo ane? Sikap na sila. Ah, naman. Sige rabi. Lagi? Dahil ba gusto mo pa-picture di mo ti taga babaw Pasara bata. mo ti. Lintaw na. Ti, dahil gusto mo Kaya pa-picture ka, di mo. Laboy. Ini uang siapa? All orange yung ko. Wow! Nice dress! Nice dress! Kinukulong tayo sa nina lang. Partahon ron ti. Nami! Boris kita pa nakaprenatal. Patay ka ni Dana. Buntis kang jawa sa dani. Nara pa nagsinamok. Aliwara sa pagkunan ni. Aliwara sa pagkunan ni. Dito na. Basta mahapit ko. Tere, paminaw. Mana ako mga customer? Gawas. Para mahorot silang suwa. Dari. Iyakin sa tuwing nakakaon. Oy. Makita no YouTube. Shut up, Day na. Day, sa'yo nga na mo. Shout out na Valencia. Ha? Kabalinsya ka? Sige, grabe. Kita kabalinsya. Munyot to tasanan. Shut up, girls. Taga-Balinsya. Ako gawas, be. Ay. Ganto na mo. Dabi lang suwa na rin, oh. Uy, taling urot nag-utan. Akan ni masino kasi? Oh, walay duha. Oh, taling urot na ti. Gamay lang magpansit. Manawag pa karon. Diba? Yeah. Dahil sa dan na rin, ah. Isa tayo gusto mo kaandong lang mo diri sa Chilis Carinderia. Kasasasa. Dili sa Governor's Mansion. Dahil ko pa nga picture. Libre ra ko na kanila kaya. Libre kiss! Huwag daghan! Nagpalito! Alam mo na, guys. Kapit lang mo diri. Kaya dako andong nag-watch. Kahit hindi ra na rin mamords. Busok, hampuong. Mo-upload na niya. Upload na mong nang kuan Terry Burst. Dahil mo tigkaan. Oh. Siguro man walang kananan. Bago naman itong kalit yung Bago. oh.
Maju, balik-balik. Kamata may sa... May tricycle. Tangan tayo, neto ah. Ipat. Oh, neto. Bukan. Ano? Yung pera naman. Dito sa neto, kanila pera. Ikaw na ako. Oh, neto. Mga suki! Presyo, abot kaya! Lumpia. Wala. Night chicken gordon! Night shrimp dali na! Order itong chicken cordon. Ang hurot na? Laman laman, isa lang katapos. Tante ito. Tao. Na. Itong pan niya, tutuot niya. Gaman na laman. Gaman na laman ti. Ano nga maninda no? Ako po maninda, oy mo palit. Suri-suri ka tayo, magsiksagit. Kay di mo ka mo timpla. Ay, mong bana, oy, patimpla ha. Oh, tikuan. Si Limuel! Oy, my love. Uli na kayo mag-negosyo ta. Ikaw magtimpla. Char! Ako'y tindera. Tay gwapa rin ako, customer. Si Ate Marilyn. Kaya ko kay naray mo ko siglag sa una. Tanami. Ito na may busog na. Manakaon, relax pa sa pag-uway, nakaihi. Nangihi badaan. Para magsuga na, gusto ka gang tijan. Kasi armidaan. Lami mangguguan at tijina luto. Lami po sa tijina, karang kamadukong. Karang kakusog mo. Abi-abi. Sakay mi ah. Ramiro. Manadang. Ay, salamat. Ramiro. Ah. Sakay na pag-tricycle. Lola Mati Julie, nagkabagood. Yung kapag madijo, para sindahan. Ano pas-pasang wala ka? Wala ko kapas. A few moments later. Hi guys! Masong hapon. Kauli namin sa bahay, kami Ate Julie. Pasalamat ko Ate Julie kay giiban na barang ko dito sa Tagbilaran, suroy-suroy. Resulta sa ang laboratory. May problema ang resulta sa ang laboratory. Potassium, sodium. Nagpang check, creatinine, SGPT. Okay ra. Aha pong gikonsulta ka tong nagpa-check up bitaw ko nga hanggang heart hindak ko. Kay sobrang reduce pag higugma. Wato hindak ko. Why problema hanggang heart? ECG ko ganiha, dari. Naubaw gali ko. Kaya bukas sa gasolina. Hindi man pagkisi mo, bro. Bukas nga na sa kita naghang dari. Tuso nga brara na nagdako. Gani kay gahang Mo gani kay hang bra di gisi. kanang bago. Bago. Ma gali kay nasuot nga bra bago. Sa naubaw na ko. Ara ko ra kay nga. Ikaw anak ko ECG. Nahigdara ko to, dali ko. Hala, ukasan ma ana. Nga na ko ukbon. Kay dadaman pang batang dari mga wire na ba murag pa tapak na ya pa. Yung ibalik nimo, i-cardiac panel ka. Diyan mo tanaw po sa dadtong. Ito bang Film. kung x-ray, katong film. Kalimot man ko. Katong film, may importante ko no ang tatanawon. Nakalimot mo kog da. Dali lagi. Cardiac panel, maori. Cardiac panel is GPT.
dapat Hindi. ibalik ni mo buntag ka magpa-cardiac panel para ni check up ni mo ang talis kay dos mi mabot. Pwede din na imo ang result. Nga tarag hapon. Sa ganiha. Cardiac panel. Agahang maintenance, gidugangan di ay. Kuha man ang maintenance, duha. Duha ka klase. Ang pinobarbital, gidugangan og dosage. Gihimo ng grade 1 and 1/2. So, na grade 1 ra ni grade 1. Sa karon gibata ka rag 1 and 1/2. Kay, andi ka dyan ba mo atake. Atake lagi na magbilar-bilar. Ansa magkapoy-kapoy. Kapuyon ang lawas ba? Ansa, kapong stress. Pangutana magukudang. Ansa may pangutana. Dan kita man jud kadang nasa pagka kuan kanang usay jang kurmas pagka katong di ba tukaran ka sa 22 katong nakahika. Nanong tanan jang say puro mauningan na ba kuno ning tirik ang mata dani ngana ning kuwa di man katong nga ngana naman si Zanza. Mildra. Mayadra nga na nakahiko mao ra man sa pagka mga pila ka minutes ningon dan sa natukaran ko na nakaibaw mo sa natukaran siya. Mo to mayadra jahang tukar. Ang hadlok jud katong tirik ang mata tir. Katotong di ko makainom. Ang Okay, maintenance. kung makakasuy nga na, anong trik-trik ko, kung kita katong diri ka, tiktok ka. Kasuway. Sa una, Karong dito ko si R, bago. pero wa pa ka mag-inom na ng isang gihatag. Nag-inom na. Kanang gilas ang dosage ba? Kuha mo to ang maintenance na to, usa pa ka klase. Ansa, nagbut-buot man ko. Usa-usa ra mag-inom kada adlaw. Karon sundon dyan, hindi mo nang sige ngon niya. Masuk, aso dyan palimot-limot. Di magpagutom, di mo, bawal na siya mukhaan o pati foods. Hindi na siya pagkanog pati foods. Karang mga mantikaan lagi. Makatukar ng mga mantikaan. Hindi mapagka, hingaw nga na. Kaya mong nilinigan man ka. Ngisaw man imong naw. Litson ra. Karang panit. Adi mapagkanunay na ilitson. Kung gagad na ilitson kay di man kanunay. Litson. Ang problema ng ilitson o kanunay. Nda. Maro to guys, sunod na pod, balik. Kasi kagi mo uyab, di mo banin mo. Ikaw. Ay maron, February 24, March 24, April 24, May 24. Hala, di ka mo uyab, di mo kaumalig sa. Kilig to the bonus. Arang ko no, awo dai uli mga may labi kamayo. Diyan ay pagabanon. Ingan na ba to si Dok ganihan akuan? Diyan ka minja-minja na ka. Uy, muraw ka prinap-prinap. Abi man ni Dok kung siya po itong ka prinap-prinap. Eh, si Flora Mito. Hindi mo ba ni siya? Di, maguwang ko. Mga bakon ako. Nagmatch mo po nag-fishing. Hindi mo ba ni siya? Si katong kapuspusog kasulunod. Eh, maguwang ko. Yan ano. Yan. Yan ko. Naba ko danig ang uyab. Sana po dog sa nagkudzo ko sa uyab kay na may post nga tapad-tapad. Tapos sa tapad-tapad mo, ako pitigingan og. What? Kanang mga old picture siguro tos doban pa sila dyan post. Nga na ako Eh, pitigiba. magmay di man ko. Kanang na mga kanang mansari ba, magmay di ko. Picture na magdaan ba? Diya, matalaw ba siya? Kay magminjo ka mo pahibaw jud ka ni magminjo ka kay pulihan na imong tambaw kanang pulihan ni jahang tambaw og maminjo. Kay kuan man kay maberes mazunang uki ang bata. Kaya pulihan, madaot man. Kaya isig man yung pang-inom. May special charge pod. May special charge agang anak. May special. Ugay mo pulihan ang tambaw. Wala. Ang Sa pingjo. mga rato, huwa pa ko ng palit sang kuan. Resita. Na makakay kapalit. Ha? Makakay kapalit lagi. Naman. Oh. Ibalik na ng tagbilaran kay kapoy na ganiha. Kapoy jud bitaw guys. Labi Kapoy na. Mas di pa kapoy nang magtrabaho kaysa magsigling kod pa hugot. No? Kapoy nang Nalapod pa ko mainom, mapampud mahurot. Diyan sa mo palit Balakos. guys, nigdong na magtagbilaran, diyan sa uli Alicia. Sa ihatod. Ihatod ka na. Salamat ta kazo. Ihatod ka na kung magpasagdan. Ano sa nagagod? Latos kong nanay. Pasnit ni bugan si kusnot nanay. Ihatod, ningan na batos nanay. Mag-uaw si nanay pabiyahe sa isa. Diyan, konsensya po na huog. Sa pasatos daw sa Jesus, ginoo ko. Makatuog para manas. Banza. Maroto guys, kaya pahawas ako kay kapoy ko. Bye-bye! See you on my next vlog! Love you rin yung tanan!